Hello! Papa Joe, papalitoy. Ay, kisan ni Paliog. Joe. Hinayas mong tingol nga. Asa mo na? Hindi sa volume Papa Joe. Oo. Tara. Boy Patong. Volume na. Kumusta, Junior Joe? Kumusta? Naniyadra ka? Pag-arahaman Papa Joe. Okay, sige. Ang tanong. Papa Joe, regarding aning mga baffles Papa Joe ba? Unsa may epekto o kanang walay breather ang baffles Papa Joe? Ang Wipe. Walay breather ba? Walay breather. Siyempre, dili ka kuha sa uban pa nga mga distinct sounds nga imuha or audio nga imuhang gusto kay ma-muffled man siya. Especially low Instead of frequency. instead of baffled, ma-muffled. Ayan. Meaning to say, matrap ang ubang mga sounds. So munguob siya. Ang kanalaging mga bagong design karon Papa Joe, ang pinakasulod niya wala lagi breather Papa Joe. Well, depende man na sa iyahan design. Muram ko na siya og style sa kanang mga muffler. Kita na muffler? Meron siya mga dimension. And through the dimensions, anak ni mo makreate ang mga sounds. Makakreate siya acoustics ba nga mapagawas niya ang gusto ni mong distinct nga sound. Like for example, low frequency, high frequency, o mid. Nga na. O, ang ako nabantayan nga kuan Papa Joe kanang gipanggamit ganin karon sa pang sub Papa Joe, pang subwoofer nga ano mga bagong design karon. Ilam na tabunan kay para mawa ang mid ug ang high frequency para madungog yun ang puros na yun low. Pero kuan Papa Joe, minus sa labog Papa Joe, kusog siyang buto sa duol pero sa layo di kayo. Mao na yung mga design sa uban na makauban magud nga ginala sa pang indoor ingana. Gusto nagto-20, gusto ka nagbuto. Lahat sa mga unang design nga kuan baga itong mga G-Box nga layo gayo. Di lahi man sana siya, outdoor sana siya. Mga tipang outdoor na. So lalayag mga design ng mga baffles. Siya daghan design. Depende asa nimo gamiton ingana. Correct. Kasi papalitoy mo doon nga, papalitoy i-adapt na ng mga bagong design. Wala in town. Longs na na yaha. Di ko kauyon. Wala ka. Ang style na kuan ng sa baffles sa longs. Naay kuan bildo pa ba Joe? Hindi ka na yung baffles kataas na longs. Diba? Longs. Longs. Bisaya na, lungon-lungon. Eh, ba dyan ka na? Okay, bye! We'll be right back right after a short while. Don't you go mga kabarangay. Problema sa mga kabarangay sa inyong mga kinabuhi. Okay, sige mga kabarangay. Nanay problema na pa balitoy? Sa text line, o pinabot rin pa ba Joe? Sa ato ang Facebook, nanay problema rin pa balitoy? Sige. O, nang problema. Handos sira sa usa ka problema. Hi Papa John, nata ko'y problema og palihog lang og handos og birahin na lang pod ang akong problema. Sa ako ang maguwang Papa Joe. Bata-bataon man kaayo Papa Joe niya dako na og edad. Usa man buhaton Papa Joe nga ako man himuong ako hinuon na mga problema Papa Joe palihog og advice. Gikan ni John. John, wa man sa nimo gi-specify diri kung unsa nga klase nga bata-bataon ang imong igsuon. Basit si kinaiya unsa ba ka? Oo, kinaiya, kay immature or basin to ni problema imong igsuon. Possible. Nga dili gyud siya ingana gyud nga kanang mga dunay kuan ba mental problems ingana nga dili siya ka cope up sa normal nga linihukan sa iyang edad. Ingana. Sigbin puti para sada Papa Joe. Yan, okay, hello. Yan. Okay, hello niyan dohan ni Papa Litoy, si Raquel din sa tayo biluan. Okay, napay line na Papa Litoy. Sa text line, ito i-check na rin pa ba Joe? Pumunta na pagyapon abot. Yan, Papa Joe, walay tubag diya. Shout out lang ko bi. Gikan ni Rachi John. Saan nga, kung pa hindi pa shout out to a problem pa.
Yan, ito nang ininayan mga kabarangay. Sige yan. Anong ka na pamili? Wala naman na lagi na papalitin. Namatay naman yung cellphone. Namatay sa diay. Ilaw lang na iyahan light para dili makuhaan. Dagan-dagan pa mo nag-battery, Papa Joe. Okay. Ato na tabagon, baby. Sinan ni problem. Hello? Good afternoon. May hapon. Kisa ni Paliog? Remedios. Remedios. In English, remedy. Dahil Remedios, na kayo problema, wa? Pwede mamutan na? Problema pa rin. Remedios, problema pa. Sige, Papa Joe. Salamat. Ingat. Yan. Hello? Hello, good afternoon. May hapon, Day. Na kayo problema? Dili ka nang mapanat ako kung pwede ba manawagan. Kasi minuwa. Kung wag tang akong eyeglasses ganina. Kabugat sa mga problema. Kanang nagsakay mo kong motor. Yeah. Unya na kanang akong kanang gamitang sudlanan bitaw sa sunglasses nga naman siya ikaw itanan ba. Ikaw ito na ko siya sa bag nga kanang padung na mi uli gikan sa Toledo kanang diha mi bitaw mi niagi sa Lotopan pa Padong sa manipis. Campo. Tapos kanang naman day roadworks din ha, so kanang bumpy kayo ang daan. Wala ko kabalo nga nahagbong na day siya sa ang katusodlanan. Ano nakabawa man ka nga dito to sa bumpy na hug. Nga wala nakabawa nga na hug. Dili kay kanang sa among gyagi kanan dito kanang pag ato na ko sa sulod sa balay kay napamanto siya. Nga pag lakaw na namo diyan ako na namatikdan nga ni nanamit kami sa may merkado sa Lagtang. Wala naman siya. Nasa tagabaw dito? Kung dito to sa Klupan, natagak. Awa sa takaybaw. Oh, makita na nawag ka, kaya wala tagabaw. Ala, no? Kung katong kinakapita ko, matagwa tong tumaliksi. Ay, mau ba? Naangol na to. Noon, taon na. Kanang, kuha mo gusto siya, good ka ng graded ba nga eyeglasses. Ano sa man K-12? Pila may sukod ato? Di na ako kabalo. Wala ko kabalo. Kay last year pa mong gusto na ako kuana. Pao nga Facebook live papalit to eh. Kaya sa haday. Wala day battery. Kahit anong bandi mo charge. Ano day? Mo na to siya kung kasi nakakita taon sa sudlanan ato blue ang sudlanan niya ang zipper kay white nga sa sud kay ang katong eyeglasses then naa siya kanang itong para pahid sa glasses naa siya dito sa sud. Yeah, mau ba niya kung na nakapunit ato taga Lagtang ihato dito sa Toledo. Asa ka na pwede ra gyapon din ha na lang sa kuan sa Bunok. Well, yeah, what if kung dito to natagak dito sa kampo mo, ito lang yung si Tabunok. Ay, pwede na lang ko mag-leave na lang ko kuan. Unsa? Kanang number. Sorry, di kayo day, hagi discourage yun ako na yung anak. Saan ka na ko siya no? Pagkuan. If ever ba na Nainganin na lang, angin mo na lang Facebook. Facebook na lang. Oo, para dagang kay fans o dagang imuhan ni mo. Pero ang problema, oo, magkabasa ka sa message. Ay, makabasa kayo na may messenger. Unya, wa magkay glasses. Bigrado biya. Hello, grabe sad ka. Makabasa pa taon ko. Oh, usap ka farsighted, nearsighted. Kuan ko kanang nearsighted. So makabasa day ka to. Oo. Unya, what if kung nasa layo ang magtunog sa glasses, di ka kita? Nakita gihapon. Doon man sa nako. Oo, mau ba? Bitaw, kung kasi nakakita ba kay importante yung kayo ito na ako. Sa may nga ni mo day, sa Facebook. Kuan, Shell. Kanang CHEL, then space L, Pards. LPARDZ. Large? Large Santiago na Dili, large, Pards.
Pards? Pards. O, P ba? P. P. Oh. Shell Pards. Oh, L part. Ha? Ang L kay letter L na siya. Tapos C. Ika C. C-H-E-L. C-H-E-L. Mo lagi. Then Doble na kids mo, space. Joe. Parang tanan. C-H-E-L. Yeah, space. Nga. L-E-A-R-D-Z. L Pards. Oh. Z. Okay. Amo na siya, Papa Joe. Oo. Huwag lagi mag-glasses dire lagi. Ay, wala kay... Kamo naka-selfie. Oo. Daghan na mo add ni mo ani Ganda karon. ng smile, Papa Joe. Oo. O, kana i-message lang ko, palihog lang sa katungkuan niya kung pwede pictura nila ba. Kay para... Kabaw na ka. Wala ko Ready kabaw. mausig ang akong mga oras. Wala ko kabaw. Hilig-ligag ka no? Ha? Hindi anay niya pag-post niya, Papa Joe. Nakagutom. Oh, hilig kong luto-luto. Okay, ikaw pa sa Android din. Married naman ako. Isa is bro Android. Kinahanglan gina kung mo add mo sa Facebook kila single. Kasi nakakuha ito kay dili na to yat. Mas may ka na sa Facebook kaya at least kung tayo magbinuang nimo mailhanin mo. Bitaw, sakto yun. Oo, kaya listen man guna o ka ng sa telepono lang, yamingon nga, miss, nadiri mo di para, riya diri, o kinapon pa lang kanya, ipalok ka mo ba na o ka ng paksiw? Naku. Ay, hala. Paksiw ko na tayo. Paksiw. Okay. Bitaw, mas sakto dyan na, Papa Joe. Yan. Sige, so everyday giri ka gabiyahe sa Toledo? Dili, nalamig yan to ganina. Mo ba? Oo. Sige, importante ko dito ang preparahan, no? Di na di ka kapalit og lain na lang, to? Hindi na niya makita. Kana hala, Papa Joe, panang last year, pabiyato na ako, gipasok ko na akong mata. Mo Nya. ba? May Kusog doon man ang mata mo. pagpapaisip yato siya. Bugudlat din ang mata des. Hindi, Papa Joe. Ausado. Walang doon na check up. Ayos kayo. Sayang na putol mo face. Wala nun masan. Yan, sige, basin mo ito to, maabuto ni mo ang kuan, ha? Oh, salamat kay Papa Joe. Oo, niya. Ay, naginabuhi ang imuhang kuan, imong glasses. Kaya kung makastorya pa to imong glasses doon, nakaanag itong gunitis ko. Ay, hal. Bitaw. Oo. Ako lang ito isod sa bag. Yan, sama na sa mong bana, guniti, good na. Oh, of course, di kina pwede nga ipanghatag lang. Hindi ka. Pabuyan niya na mo. Oh, di ba? Sige, thank you, ha? Sige, salamat, Papa Joe. Bye. Yan. Kuyawa, okay. So, kung ano yun, ipapalito no? Eyeglasses na Glasses na gano'n. Ilang kakay ito niya, Papa Joe. Yan. Sayang na itong mga views kanina papalito eh. Porque naghana unta kayo niya. Putol lang tungod sa... Bakit sabi mo, may tarong charger ang hinoon. Ano kasi ni-charge dos mga naguna? Hello din ni Mayi o ni Hannah with Love. Yan, mga stock list. Sa stock list, no, accessories kaya wow. Saan na accessories mo nakuha niya? Ano niya? Yan. Kumasi. Kumira mo si Great Day. Sige, karo. Kaya mo babaloon na. Good PM, Papa Joe. Papalitoy, mangayo lang ko sa imuhang advice, Pops, regarding aning among boarding house. Kani nga mong boarding house, guba na ang saw, kunya, sige mi og follow up sa tag-iya, sigihan raman og saad nga ayuhon daw niya. Nya wag yapon. Unsaon na mo ni Pops nga sakto man unta mi sa bayad ana. Please advise me. Mitch ni sa Lahog. Thanks. Mo na ginaingon na Mitch no nga kung wag yung lihok ang tag-iya ana kay basin og kuwangon ra sad gyud ang kwarta sa gyud para palihok. Basin mo resource of income niya ang inyo ang abang. Ya sa materialis di pa siya ka coop up siguro di
Muna gingon kung di na gina madani niya, di mamalhin na lang yung mo laing boarding house. Or sa buto niya tagiya pa po, sila gasto, di daklas abang. Pwede, brightan ni mo eh. Yan, kana akong ginahan. Bita pa ba niya? Oo. Tanawan ng mga asawa ka ng buslot o may mga CCTV. Mano yung may plano, ipa-repair. Hindi, mawala siya. Okay, na kayo do ka option. First nga option, kato mga, kung di mo magwanta kay, daga na kayo kuhan niya, mas may pamabalhin na lang mo. Huwag ka ng tarong kay, sulit pa inyo hang gibayad. Bitaw. Or, katong suggestion nila ito, very good suggestion, nga i-deduct na lang ninyo. Pero problema, huwag masugod sa siya nga, ay, kamayan lang maabot sa kuha dali, di ba? O pila ka buwan, yan, pangutana diya, o pila ka buwan ang inyong kwintahon sa deduction na na. Bitan mo, pasimento siya niya, mo gasto 5,000. Niya didakan kada buwan ng 500. Oh. So, dugay kay mahuman. Anyways, napila hindi pa pala tayo. Text line, o po, inabot rin pa po dyan. Makapawa mo sa problema, Papa Joe. Yan, oo, kasi ilito eh, makadungag. Papa John, ako'y patambagan ba ako magawang babae, kasado siya sa yambana, o niya ilang anak tulo. Puros laki, o niya Papa John, nilakaw, iyang yambana, at agas lagbugas, sudan, pero ay kwarta. Wabi yung trabaho ko magawa, o niya, ang anak nga eldest kay grade 9, maayo pagidog utok with honor. Ang usa kay grade 7, o niya, plitihan pa dong sa school, nga 3 years na nagbuwag, o niya, karon Papa Joe, wala na bugas o sudan ng ihatag. Ayaw lang isulti akong FB account, Papa Joe, patambagan lang ko ni. Yan. Hope ngayon mo mabasa. Well, ipato ng amahan. Pwede mo makapangayo o suportahan na kung gusto gid mo. Yan, para sa mga bata. Ito, DSWD yan, patabang mo na. Ana? I-check sa na ninyo, napabay trabaho ang amahan. Basta nung wala ni trabaho. Mausad, o sa sana pa ba dyan? Di ba? Correct. Yan. We'll be right back right after a short while. Sa usa ka problema. Hello! Good afternoon. Good afternoon, Jules. Ay, hilom. Ay, gisabal ito eh. Kamera. Wala. Okay. Mami D. Pwede ko lang. Mami D. Hello? Yes, Mami D. Kadungo ka? Dili. Ako sad. Yan. Mami D. Kana, madungog na. Sa headset lang ko daw na wala sa monitor ko sa Sige. Nya. Sa may pong tanan mo nang. Ay, Mami D. Ito na itong pangasalan kanina. Amon house ba ang in-charge of the ba? Di man maklaro kayo mo ang telepono. Mami D, nga naman na siya. Dito mo dos Oo. Ay, Yeah. sige, nag-abot na lang. Buto, may pas landline na lang. Landline para klaro. Mas maayo pa. Okay. Labad akong ulag. Okay, sige mga kabarangay. Ako nang inaynayan rin mga kabarangay. Okay, Papa Joe, Papa Litoy, ask lang ko ba? Nabay katungod ang usa ka amahan nga mugukod sa iyahang right sa iyahang anak kung buwag na si Ja sa iyahang kalib-in nga Baji. 17 years old iyang kalib-in why work ang amahan niya 24 years old willing mo sustento kay naamay work niya di man musugot ang girl kay masuko man girl adto sa amahan. What? Saan ni dialect na di kay kusabot da? Maglibog ko siya pa. Musugot ang ag girl kay nasuko mag girl ato sa amahan. Unsa may angay buhaton sa amahan? Nabay pag-asa nga maana sa amahan ang duha ka anak nga gagmay pa man ang ilang anak, 1 year old pa. Maguwang gusto sa man siguro ni magbuwag siguro ni. Pero masugot rang girl. Naabay katungod ang sa kamahan nga muguko sila ang right sa iyang anak nga buwag man siya sa iyang kalibin live-in dili wala live-in day yan may wala lisod na kay disla kasado so ato gina sa babae maski pag mamindi pag usap ang babae wala di kagukod ang iyang kapuy Yan, ex. kay legitimate man ang bata. Okay, don't you Darimi. Hello.
Papa Joe, pa-shoutout minaw sa kumbana, si Brian o si Christine Lo. Hello sa mga operator sa backhoe sa Tanshan Company, Leonard Cristobal ni. Okay, yung number na Papa Joe, sige na good. Yan ni Chelly Max. Ano pa number mong gusto? 995 last day karod law. Okay, uy, tempasa ha? Unsa man na Papa Kaya Joe? namin ang hagad rin ko. Unsa man? When ka pwede, March 10 or March 17? Sunday. Maligo to dagat. Dito pagid Papa Joe. Diba contaminate? Yan, tanaon na ko ha, murag pwede ko ani narabok. Oh, pwede ko ani. Pwede ka na Papa Joe. Sa nasa. Basta Domingo. Ayan. More na yung day off na. Okay, napilay na papalitay. Pumunta na. Atin check the phone line. Hello! Good afternoon. Daram day nadali alag na ambot Papa Joe. Naram ako sa taas. She's a flash. Pag ito lapu-lapu pa dong. Abot na ilahog. Mami D! Sa totoo, ako kadungog sa Unsa na ito. Mami D, sa may problema yung Mami D? Ikan ko airport ganina, padong ko lahog. Unsa din yung dungog, padong pa ko airport, padong ano? Wala. Litoy ha. Sumuna sa kong bakakon. Mami D, sa ito problema ni mo Mami D? Ang imong balay dito Wala na sa... to, kakatawan kong litoy. Bito, katawan naman sa kayo ito, good do. Iris na sa iris. Akong lukhan, ano po. Hindi na komunika ato. Kung andong, nagsikog headset pa. Oo. Then, if sometime, isa lang akong i-use, no? Yung isa kaya nabungol naman ni siya. Patsika mag doktor, ENT. Eh, iba akong headset, dili akong tunggan. Dili mo na donggan no, yung nagtang mabungol lang headset. Wala lagi ko ni tingog ah. Hindi, lagi ako lagi ang headset. Tapos mag-ipaday o hindi siya padungog. Mo dahil itong di ko padungyo ganina, gawa siya mo tingog. O niya, Ana din na, basta dili dunganon o gamit ang duha, mabungol ang isa. dili man sir siguro. Basin og naguba lang yun. Basig wa ka tinggis pikas. Ay na nagigtimang lang. Sorry. Ganaan ko peace of mind. Ayaw na lang My isa. God. Ayaw siya peace of mind. Fresh of mind. Kaya siya Hindi isda. ako dako na nato na mga ingon anak ko eh. Oo, nya karon nagi ba maggubag yun Mami D? Mao bitaw sa dungo. Siguro tungkol aning magbasa usahay akong buhok akong ibutang. Oo, siyempre no, kay headset man sa og yun ay butang. Anong ibutang niyo sa dunggan? Headset ka ni, diyan na ibutang suod. Dili ang kako niya parehas sa inyo katong Bluetooth na style. Mo gani. Oo. Oo. Dili itong gamay itong earphone, no? Earphone. Tag earphone. Hi Gracie, kumusta? Sa Ormo. Ang lito yun. Oo, basin naguba na siya. Battery, pwede sa battery niya. Dili na pala balancing. Naguba ng usa. Di na din na mapaayo. Di na siya Ayun ma-recycle. na o yung earphone. Oo. Ay, nako. Okay. Papajolas, Yan, sige go. ano man o ka ng kanabitang matiguang na tapapadyo? Sita ba? Ayun na sa pangamong. Sige, mas magulang magikunin. Kabantay ka papadyo, usahay masensitive ang tao, usahay sa murag, di na siya kitsa kadungog. Hindi, magod ang tao. You have a point there, Miss Mami D, no? Why people would act like that. Kaya ako, wala, bay ko usahay. Oh, Kaya after sakitan bay reaching- ko nang ibuhat, tilitoy na ako papadyo. Sa gidid man ako ng bataan, na. Mo ba? Pwede palitoy. Kunan pa na ako Papa Joe. Below the belt na bitaw na Below the yan. belt. Below the belt.
May gulay. Bito, sir, Tino na nga, Mami D, nga once magkaedad magugagod, daghang kay kag mga fear nga maabot sa imong kinabuhi. Okay, Ikaw usa. pa pa dyan nakakuha na kanina nga Yes, of course, no. I'm orienting myself with fear. I always orient myself with fear. Para maanad ko ba, and I could always find a solution. That's how I deal with my life. So I have also fear of losing my job. I have a fear of heights. I have fear of committing an accident. Para kumlanitan na Fear of wallet pa ba, Joe? oo, na mahurot na. Kana. Oo, Delikado kanang ngayon mo siyang nan. So, mind conditioning na nimo ba nga, at least in kaso abot na nimo, dili na kay ka mataranta because long before imo nang gi-practice ang imong kung nakakita ng mga fallback or whatsoever. You know what I'm saying? Yes, I know. But sometime ang good mag-ano ka ba, marabag niabot na ka ni Idara. Well, Hindi ka kapasta. it's very, very, very normal when you reach that age because sometimes you might also think about, am I going to reach the age of 60 or whatsoever? Do you understand what I'm saying? Huh? I'm still talking here. Do you understand? Yes, Papa Joe. Yeah, good. Very good. Very good. Okay. So, quite fair. Fair enough. All right. What? Alam mo, hilam na natin ko. Ikatawa tigwang. Okay. Sige. Love you, Toy. Just always kidding, Toy, ha? Kidding me, huh? Just always kidding. Down to belong the bell. Belong to We're hawking here. Thank you so much. Okay, bye-bye. Bye. Yeah. There you go, ladies and gentlemen, the most awaited call from Mommy D. Okay, mga kabarangay, hello ni Marlene Moral. Okay, og ni June Insik Bards. Yan, hello Papa Joe, Papa Litoy. Nagtanaw ko sa inyong live sa Facebook, Juscoro Velasquez. Yan, Medina. And also hello ni Rafael Vidal ug ni Rica Faith Orbeso. Gikan na siya ni Milo. Yan, M-I-L-O. Milo. We'll be right back mga kabarangay right after a short one. Barangay RT 99.5 ni Duta. Yan mga kabarangay. At rin inayan dali. Shout out sa mga anak si Jenny o sorry siya, Jenny Yorpo o si Georgine Yorpo. Thanks from Georginis Yorpo. Yan. Okay, sige mga kabarangay. BDZ Alien. Shout out Papa Joe, hello. Okay, problem portion na Papa Nitoy. Sige. Check na ito. Okay, sige mga kabarangay. Ang saan pag-search sa yung live? Yan mo na, nakita na ni mo. Nigirit na ka ganina. BDZ. Yan. Walang sagot sa tanong kung bakit Papa Joe, may hapon. Huwag ni Papa Litoy na lang may problem about ni sa akong pamilya. lang ba Nga naa sa Cebu. Mahadlok naman ko mo balik dito. Kaya nilayas maguko niya na ako karon sa Kamutis. Sige man og chat akong sister-in-law. Ngaya akong gipakonsensya. Saon mo ko ni Papa Joe nga nawa bakoy bag-oron nga kaipon. Palihog tambagi ko. Salamat. kung may So nilayas ka na kay pamilya siguro o niya pamilya siguro mong ipasabot nilayas ka ni biyaan ni mo imong bana or ingana no Ay, man siguro anak pa ba, Joe? niya na siya ibagong katipon niya magmagmagom niya siyang nanganak pero depende yun na ni mo day naragyan na ni mong makonsensya ka pero kung ang magipasabot imong ginikanan nilayas ka uli dito ang ano ato na ka magmay-mahay wala na imong ginikanan po pantay sa'yo
Papa Joe! Ambot lang Papa Joe, makatawa jud ko ninyo. Makawala jud mo sa problema gikan ni Jonix Rante. Okay, sige mga kabarangay. Kayawang Raymond Lawas Tiglio siya. Work ko be. Work be oy. Unsa man siya Papa Joe? Gabi na siya ninyo. Okay, Papa Joe, dito ka maan. Di ka ni Torbiso. Sorry. Huwag ka naging puno ka mga kabarangay. Duspira sa usa ka problema. Okay na natin, Papa Litoy. Atay check rin Papa Joe. Pautaan na pa Nag-uol ko yan. aning mga kwanda. Ito ang cellphone. Hinay naman nung kayo. Yan. Ato ning hinay-hinayan dari mga kabarangay. Naata rin Papa Joe. Ang katong problema ka kanina sa kanilaya siya, Papa Litoy. Then, Nga nasa sa kamutis. Siya iya ko nung bana. Siya mapatyan niya ko sa kong bana, Papa Joe. Sa iyang pamilya, saon man ko ni. Papatyan ka niya. Patay ka. preso po yung bana. Pero kung di mo kasado, day, kung di mo kasado, di siya kagukod ni mo. Yan. Pero kung kasado mo, andaman na yung kagalingon niya skihana. Sabi na masakpan mo, magduog mo sa mga kalibin diya, yan na si buhaton ninyo nga karumal-jumal. Di na siya mapriso, ana. Kung kasado mo. Kung kasada sila Papa Joe. Yan, mao na siya. Kaya ni uban og lain papalitoy. What if putungan na lang kalit sa kamuti si mong bana, magbarog ba? Hindi yun Papa Joe. Yamingon, sana. Okay, sige. Nadia, papalitoy. Naada rin pero wag nahog manig pangutan na iya Papa Joe. Nahog, sawa. Okay, ganang nahog ba na sa papunta naman? I-check kung saan eh. Wala po na yung motorcycle. Oo, mga manual. Pakutan na. Yan na siya. Sige. Hello sa mga taga-Mahiga. Gikan ni Ramses Gabukan. Okay, sige. Napilay na Pablo tayo. Short problem Papa Joe. Short problem. Ato ning taga niya pupagtagan ng mga short problem, mga kabarangay. Anya. Papa Joe, please handusi ko na in love manung ko sa ako ang silingan nga girl. Kay may nahitabo naman namo, Papa Joe. Kadaghan na gid Papa Joe niya. Minyo ko Papa Joe niya. Siya sad minyo. Wa man siya ganahay siyang bana, Papa Joe, kay bati ko nuog naong. Pag-sure mo ba oy. Ay, ganon. Mati ako rason Papa Joe. Well, di ko na ito na malikayan nga doon yung mga tao nga or mga babae nga maski doon na sila bana muli ko gyapon mangita gyud tao ra biya sada sila. Pero naging minyo pa man siya Papa Joe nagbatian is now. Wasa dito kabaw papalitoy kung si rason nga nang giminyuan niya sa kalalaki. Mausad. Wasa tagabaw og napugos. Wasa tagabaw bayad utang. Wasa tagabaw og kanang kat-kat ang girl. Pwede. O ba kasi kat-kat ang girl? Social climber ba nga? Social climber. Oo. Kat-kat. Or kut-kut. Liloan na siya. Lahi sa siya. Gold digger. Yan. So, nagitaw na nga di yun makontento ba? Sa matong nagpadaog kuan. Problem ka kanina lang sa ha. Facebook. Yan. Ito si Kamutis yan. Nakilib-in og lain. Bitaw. Unya hadlok siya nga muli kay basin mapatyan sa sambana. Mo na siya kabaw siya na siya bana nangita mo gid siglain sa susunod. Ayan. Hanggang naman unsa to mabuhat anang ano magimong nga imong inday-indayon nga day uli lang.
Sige, abibahan na to, Papa Joe. Oo, di man na siya pwede nga na lang sa no. Kaya naman kita yung prinsipyo nga ana na ka makarealize pang ano nakiminyo mo ko ni. Correct. So, again, we are not encouraging everybody to be vigilant sa ilang mga pare, sa ilang mga asawa. Ngayon na lang yun ang lilion pirmi kay Basinog. Butan ni ko asawa pero wata kabaw ani talikod na ako. Di ba? Correct, Papa Joe. Muna ko ba mga bana di maparanoid magbutag CCTV. Oh. Nga nang ubang bana. Oh. Butang ng CCTV kay ko niya pandaron ng blender. Yan. So di ginawa na malikayan nga na yung anak kay kung lalaki mabuhat mo kasi anak babae di pwede mabuhat anak tao ramang gyapon na siya. Di ba? Sige, hasta ang CR butangan og CCTV mo. Sabihan sa mo, may binuhatan niya, Papa Joe. Pero careful lang mo. Kay naro may mga IP address ana basin ma-hack dagan na kay makakita sa imong asawa. Ana. Oo, yung gawas na niya sa mga site. Diba? That's Gary Bell Laviado. Yan. So, again, sa problema ito niya papalitay? Asa ato, Papa Joe? Naibog si Japon. Naibog si Gapon, no? Kung na adong nung kanabit ng kanang kinawat-kawat nga kalipay, kadiyot ra kinastanan by the time nga mabulyaso mo mo na ginaingon nga antos gimuha na gyud tibukin ang buhay nyo na pagka antuson labi na doon may pamilya maangin lang yung mga anak ba tungkol sa inyong kagalingong kalipay para matagbaw so ingana so dangin na ninyo labi na doon na may mga kabilinggan dangin na Dugay na. Mutanaw na ako. sila una tanaw mo Sila di ay. Sila di mo pasabot, Papa Joe. yan so pait muna ko ba lagi di maparanoid ikaw papalito di ka magduda Ako, Papa Hindi Joe. ka maniin. Ako kung pagsalig, Papa Joe. uy narabayo ba sa ka na sobra sa pagsalig ba okay na kung paano yung kabalakan na salig ka na siya na ako oo Padatam dito na kong blender sa na. Gubaon nun to. siyempre nga na no anang mga blender pwede na di baterya no Basta mo andar, Papa Joe, ka na. Agduda na jugo. Gubaon na ko iba na. mo na yung nga nag-on na sa blender di ba oh yeah dili ka mo na uban niya magduda papalito yun no Oo. oh so may kuhan mi sawa na napapalitoy na ba ito di papalitoy Ako'y gidato na kong blender, Papa Joe. Ang maayo na blender. Ang guba to akong bilin sa kusawa. mo ba wala may blender dre Wala dito. ipadayan dre itong i-mix Pag kita gisika to gani. ako yun na hindi ko nga asa mga nilakaw ka nakas bali yan darang blender ang dabil sus karon kay kuy mo sa uyab yeah o nakasa ato nara lagi yan darang blender niya wag kada sa blender mo na kas mo yung blender daw mingon mo mingon sa kuya oh Patay talo. okay nagbubura kayo nga ang darang blender be yung mingon niya kanya magduda ang bana mingon ang bana nga ayaw pag gabi kay paminaw na to be utong pa kayo ng imong uyab di ba luya na ba kusiksin niya sa uyab ba kaluoy okay Ramses Gabuka naalagin na yung third eye si Papalitoy Third eye? Lubang ko third eye. Masig third nose. Hi din ni Vivian. Nga naminaw na ito kanan. Maski busy si pulong-pulong. Okay, nanay problem na Papalitoy. Text line o pa inabot gyapon dari, Papa Joe.
Papa Joe, nato ko'y gamay nga problema, o paliw lang tambagi ko ani Papa Joe. Naamang yun na crush na ako, niya ang problema Papa Joe, mag-college naman yun siya. Niya ako Papa Joe, high school Papa Joe, sa may akong buhaton. Okay, sa mga babae ka, laki. Okay, check, Papa Joe. Babae siya. Babae siya? Yun naman siya profile, Papa Joe. Kumata na ito. Hindi mo, poster mo ni. Puser na. Ipatukan ka na. Well, sabi na o ganang college siya niya, high school ka. O maningon nga manguyab siya ni mo, na-crash pa gani, advance kay competition. Mahugid, no? Dili tanang tao nga na-crash ni mo, ginahan nga mauyab ni mo. Na-crash na siya ni mo. Ginahan siya nga, ginahan siya na si trip iya sa imuha. Di ba? Basinog physical lang yung tuyo ni mo. Yan. Tara dali box blender. Papa Joe, why man ang blender man Papa Joe among the appliances? Ano may madali-dali, Papa Joe? Sige, ang blender man good. Mo ni makapawas duda lagi na labi nagmingon nga ipag nga ha. Di ba? So meaning to say, nara di kas balay na kurinti. Kaya dili sa masunod-sunod. Ang naman og TV. Mausad. Diba? Papa Joe. TV. Wala na tingong ref. TV yun. TV, Kanya TV niya. Kusi ko ng sounds. O niya, inigadog ni mo ka na nga, nagdog siyang kabit sa mga asawa dito niya. Iyon ang TV. Niya, way TV nga to. Halata kayo. Ang naman, inikingon sa bana siyang asawa nga, iyon ang TV. Yung musinyas nito yung asawa siyang uyab nga, iyon ko ng TV. Sige ka pala. Tiga, dra. At ngayon po na dito tayo ngayon. Hindi namin po kayo tatantanan. Kiss maroon nga, las 12 pa man. Hindi mo na nga, las 12 pa nga, nos Mike Enriquez pa nga. Di ko extra na. Sure. Di ba? Ayan. Magduda pa ba? Nindot na nga ng kuhan. Nindot na nga ng blender kaya kung imong uyab mo ang uyab sa imong asawa na mag sunod-sunod na di maluyag nag-utong ni nga ipag nga. Ang naman ang mamix mo. Excuse me po. Blender ka na TV. Papa Joe, 2 in 1. Yan. Hello. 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 Naitintay. Papa Joe. Musta? Maluwi ka na ako. Ang akong anak si Man. Gilubong atong Domingo. Yan ay. Papa Joe. Anak yun na siya na yan. Maluwi mo na ako. Ha? Pirmi lang kong maghilak, Papa Joe. Ay, Ano man? Sakitan ko nga pagkawa sa akong anak. Napamag kay anak lain Papa magbuhi niya Joe. Nay. Kumusta kayo dyan? Ay, maayo ra gyud nay. Ikaw magpapakayo ka diya kay para makasuroy pagagbalik diri. yan po nato nato. O niya, usa pa, napamag kay laing mga anak nga tagana ni mo si mo Malagi, gugma. Papa Joe. Ay, maluwi mo na ako. Nagkasakit-sakit na ako karon. Ay, siguro ako Kung na nahitabo sa akong anak. Anak Sabi ni mo, mga Papa Joe, naggasto na mo sa Cebu Doktor, 500,000. Kay gusto lagi magpakabuhi unta akong anak kung saan man. Ikuha naman sa atong Ginoo, Papa Joe. Anak yun na siya. So, ikaw nga nahabilin pa rin na magpakaligod Magkakita ka. pa ka tag-usab, Papa Joe. Kita pa siyempre. Siyempre na yun. Ay, pag nunag daw. Kita pa, Ninyong tanan, love mo kaayo na ako kamong tanan nga Si nakaila. baby. Kung amo, nakaila ko lahat ninyo, Papa Joe. Mao gani na magpakatatag ka diha, magpakalig-on ka kay magkita pa ta kita tanan. Yan. May mong baby na rin. Maluwi mo na ako, Papa Joe. No, mami, we pray for you. Kaukmas ko, Papa Joe. Namalis kay ko, aron makangan na ako usab sa iyong DYRT. Papa Joe. May problema na basta. Mahal mo na ako. Mawa akong problema, Papa Joe, mga na ako.
Sige lang, salamat na lang kay Papa Jo ha. Ingat ka na ha. Nya kaon sa diha para dili ka Sige. masakit ha. Para makakita pa tagbalik ha. Yan. Nanay Tintay. Yan. Malaka yung taon to, Papa Jo. Ang iyang anak ay huwag natin nasakit lagi ito. Something like cancer sa tiyan mo. Yan. Pa ito kung ikaw inahan ka, nga mag-una pa ni mo ang anak, kawaan ni mo. Mawagid, Papa Jo Magbili sa dawaton, no? Yan. Pero mo na giningon nga sa kinabuhi lagi nato, lagi mga kabarangay, angay yun na ninyo nga ibutang yun sa inyong una-una nga anytime now pwede tamawaan ng kalibutan na. Una nga kanang inyong mga batasan nga sobra ka karbuso, sobra ka man lupigo sa inyong isikingon, di man mo magkutawag na nga magmalipayon kay siguro by the last time nga bugawas ng hangin yung ilong katapusan ginawa nyo, magbasol mo sa mga nabuhat ninyo. So as early as now, be good to anybody, Nga na, di ba Papa Marvin, no? Yan, mas nindot ka na nga mawatan ni kalibutan na makabaw ka nga na kay sakit, at least makanak ka nga at least gibuhat na akong tanan para sa mga tao nga dili na ko matumba ng ilang katungod na. So dili kayo bugat nya, kung biya ka maayo ka, nindot kayo ang nganang kuan imuhang pagbiya, imong dungog dili kay kutubas lapida nga in memory of those who cannot memorize. Kailangan pa ba? Serious naman ang kayo kuwate, ikaw papalit. Ingana mga kabarangay. Ingana ka ironic ang kalibutan ba? Just imagine that some people walay bisyo, walay gibuhat mga butan, mas unang mawa. Naiuban nga mga pating kayo, di na nun mawa. Ay, salamat. Ipad ang mawa. Depende lagi na. Depende na Papa Jo. Yeah. Binot anak mo sugod Nasa Gio Bandia nga kanang inik-action na nun nagbinutan, anak mas lakwaon. Tora. Ana! Kaya ka ba ito? Daghay, lagi mga experience mo. Maana ko nang kumago nga, sus, asa na to siya nagtinarong noon? Gikuha na noon. O, di ba? Oo, asa na magkaanab eh. Kuhaan na lang ko, Papa Jo. Ikaw ako may makuha niyo. Ikaw na lang kuha na ako. Ano, gaskuhila ka? Hindi mo magkupat yun yun. Wow, eh. Isultihan natin ka nga. Sa ito mga kaiksunan niya nga, di gid na ito mataganan yun ang panahon. Ayan. So, tungod kaya di na ito mataganan itong panahon. Sa gamay mga butang nga, pwede ikalipay nyo. Explore and enjoy it. Oh, yan. Kung hilig kag motor, maski usa pa na kabaratuhon ang imong motor, enjoy the ride. Ayaw paghagad og lumba, yung kag duot lang. Murag mo. Naghuhugutan. Namu kinaghagad og lumba ganina. Mo ba? Pero lahi ba yung twist isa? Pero duot lang. Okay mga kamalingay, we'll be back right after a short while. Realize na itong programa Talk to Papa with Papa Joe. Papa Litoy! And Papa Marvin. Yan, tawa lang ko niya. Handusira sa usa ka problema. Okay, napailan niya Papa Litoy, napakuntahan na diyan. Cellphone, nananaw ko rin, Papa Jo. Hello! Papa Joe, my God to! May ngunto na mo na, Jeff! Ryan ni Papa Joe. Asa yung magsakyan? Auto o jeep? Auto, Papa Joe. Auto, natawag yun. Okay. Ryan! Asa ka ba Yes. dong? Asa ka ba dong? Actually, Papa Joe, grab driver gawa niya. Nangitan ako pasahero. Nya, ari ka mahita diri na. Wala ka sa utana, Papa Joe. Ang tanong! Asam sa makareklamo ng traffic diya sa Lasyon, Papa Joe. Nga grabe na magiging na ka. So, ambot na mo na nagparking lang ang daan.
Well, I'm sure nga mga local government unit niya nagpaningo ginangasawa na pag-solve, no? Oo, Papa Joe. Mating mo ganito Yeah, I mean pa Joe ba nang ninguha mas sila pero ilang enforcer gani. Di ba gabaw mo man og traffic? Well, Di po na maatutanan. di sa namatotanan mo kapoy na siguro na ito sa bulyo. Tawar mo sa kuwan na supplements, true na supplements. Kung siguro mahahumanan Di, dyan, Papa Joe. di, di, Ang kana mga highway patrol group Papa Joe ba dili na katabang Papa Joe? Naamagunda, di mo kita mingon nga kung ano, generalize na ito tanan, no? Doon na gina sila kagalingon nila mga task. Nga na. So, dili gina sila nga maorog yun na ilang trabaho. Nga na. Kung inipitayos na sila nga na, pwede na. Pero tingnan mo yung sitwasyon na ginawa, ang volume ba? Diha. Labi na sa gragang mga daan nga gipang-ayo diya sa pikasan nga dili na ka agi pang uban so magtingob na gyud diha, no? Oo, good, oo. So, ususan na kana bitaw nga na nakagabi ang traffic mo sa timelan bitaw sa booming na sad nga mga lugar. May lang gani si Papa Rich Boy di na kina magkikalis mo. Ano sa pulis ang kondo? Wa makikigubandaan rin. Hey, by the way, talking about the traffic sa Konsolasyon, mas mo traffic pa na inig sa Rock Festival. Samot, oo. Hapit na, Papa Joe. Karong February 14. Good luck. Sige. Bye. Bye. Ano bang phone mo? Kusog yung muhinay. Langan ni Mia. Hey guys, Gusto mo ka ng di ba traffic pa daw mo north? back here with the Layo kayo, ya dugay. Yung sabi baton, Papa Joe. Ay kayo dito Trans Central Highway. Ya, to ka dito. Tuyok na ipadong tuburan. Yes. Yayuan na ito. Nagsiyon tas gasolina. Kino na, layo gitu. Di ba sa kayo nga nagagabi kakas gasolina, kaya di man ka magsige ko ng hunong. Mas kaas man yung magsige ko ng hunong. Bitaw. Pero dugay lagi, layo lagi. Yan. Kung ginahan mo matubog north. Kuya, sa Okay, mga si buhaton lapad. ka na sa kanan. Dito tang daan ito papalito. The last time iagi ko dito, gamotor ko. Nalayo man putol-putol pa, napayuta pa nga kanagwan. Kaya pagaway dining dyan dito. Lapad ginandaan dito sa likod gyud. Yung wala kay mga sakyanan ba? Idili pa man nga na ka kuan lagyo maging mga baryo gani maging ana. Di naman pinagkaroon diri nga ari ka diri og norte. Gikan kanang murag kuan na kayo kanang urbanized na kayo tanan, highly urbanized na kayo. Maabot na nga to sa sugod. Bitaw, Papa Joe. Diya ka na sa nang Sinaburbon, nga na, di ba? Oo. Puno na kayo, dagan na kayo mga skinan na kayo. Ari sa kag south, abot na nga to sa Argao. Argao na? Traffic, oh. Wow. Yan. Hello? Traffic siguro to. Papa John, napo di ay company o trabahoan nga mo free passport sila. Kay basin ba og binuang rani wata ka bawaan na. Kay kumingo kag passport arim na ni mulukaton nga nagutaon nga sila may mulukaton mo passport. Yan. Basin og sa visa siguro ni mo ingana. Hello. May hapon on today. Hapon, Kisa ni si Shasha. Cha? Si Shasha. Siya, Papa Joe. Shasha Shades. Nakipunta na Papa Joe. Cha ko na cha. Kanang, kung babawal din na siya muhatag kag limos sa dan. Labi na ni mga bata ba? Actually, nagibalaw na pero di mo ko di nga naka-consistent manggod. Ang mga ahensya, na siya sa anti-medical law. Kung masakpan, Papa Joe, palakpon. Murag, dako do, reprimand, I don't know. Awa man, daghaman Japon case na Talaga lang. Papa Joe, oo. Oo. Dalagan ba mong ganun Daghan na mo kayo, pero murag ba masiguro pandak pa pa. Ang ubas Kaya kaya. naman siya manuktok, Papa Joe, niyang tao man mo. Well, mo gid, nasa ubas sa manuktok niya, tagaan mo piso, suko. Okay, Papa Joe, parang ikaduha panguntaan na nako kay kuan ana ba ni mabase nga kung ang tao di mamatay ano mabase nga kung sa siya ka maayo ka nagdaghan kay muhatod Usasad, oo.
Kay, usa na sa... Timaylan. Makita niyo anahan mo mabawaan nga unsa siya kaayo nga usa ka pagkatao. Pwede sad. Oo, kay namo ko yung mga tao nga para nato bati. Pero sa gawas niya nga mga buluhaton, maayo siya sa laing mga tao. Muna nga kinang magkamatayan niya, may buong na lang ang uban nila. Daga na kinangari diri nga kukilaan ni. Tungod kay lahi siya og batasan nga to sa laing mga tao. Sa to pa babadyo kung wali mo hatod kung simba ko di ay panangitan na kung pasagutan na. Kuan, Dili jud kay nga naka-importante. Oo, kung importante ka para nila, last na lang na. Kasi siya sa nagpuyod din siya sa laing lugar din kung ano lai siya mga lahi mo sa nga sitwasyon ni nga na, no? Di mo sa mo napapasiyan sa di nga na lang sa di mo ma-generalize sa nga sitwasyon. Kung nasa yung lugar, yun niligid na accessible sa uban, labi na matamigan nga ni trabaho, di ka na mahatulogan ng daghan yun. Yan. Oo. Pero kung ang mga tao nga, maski sa tanan sa uban, dili na sila maayo, pero dagan niya pong kayo muhatod di nga na tungod kay sa lahi sa nga mga tao, lahi sa sila ang pagdawat sa ilahasad. Oo. I like it. So, sahay magod ni nga itong ano yung atong kalibutan, ang irony magod kay ang kaning mga tao nga duol na to, mas di pa sila may makabaw sa itong batasan. Mas may panlaing tao kay mas nakaila pa sila nimo. Mabitan na nga usahay, mas makaingon ka nga, mas mura pa mo kadugo sa mga tao nga di mo pariente kaysa mga tao nga pariente nimo. Or unsa na papadyo magdepende siguro sa lifestyle sa katao siguro, di ba? Depende sa kay kung kung nagpuyo din siya sa kuan din sa matarong pero dili siya yung kakuan ba? Gusto siya private siya pagkatao ba, di ba? Well, ang manggiwawon og ang garbuso day, wa mo na sila halos kalainan good, parihar na sila. Mo ba? Oo, kaya ang mga garbuso di mo naman agad. Kanya manggiwawon, di mo sana sila managad. Kaya mauwaw lagi. So, it's either ang ilang pag manggiwawon, maan ang garbuso. So, kung nga private siya, maan ano ka nga garbuso. Lahi ang interpretasyon sa tao. Pero sa mga good very good, mingon sila nga, Papa Joe, aligri lagi kayo mo, joker kayo mo paminaw radyo niya, abot special na, seryoso lagi kayo mo. Ay, makudunong. Sige tapang medya affair. Pero, hindi kailangan sa nila sa nako ining personal, mas stricto kayo tanahon. Ay, butan, okay mo na inis, Papa Joe. Bito, pa siya tinod na. Ang dami mga nga na, pero, you know what? Di man kinahanglan sa ganyan may prove to everybody how special you are in this world. Ang importante diya nga you're doing something for the people and not the people para nimo. Mawa pa dyan. Ano man, hadlo ka mamatay ka, way mo kuhaton. Ako yung mato din mo. Wala, ayun nga, mahadlok mang po. May mga to derwa. Importante, matarong o Lubong. Lito Kailangan na pa ba dyan? Ay, kipatay na Kailangan ba ko yan? mulubong pa ba dyan? Kasi lito Kailangan ko siya mulubong. No, ang nagkagul, mas may gani ko nung ang gamay. Wala ko na kay gasto. Gamay ang ilubong. Gamay nga mo. Pero ay, gamay ang Buhato, di ko pa kuno kay gasto. bilog gamay ang ilubong. Pati ko naman nalingon, ito ang muhaton lang walay ko. Nag-recruit ang itaw mo hato. Realidad, Papa Juba, di ba? Mama na. Maugid. Ang importante diya pa siya, hala nagdili kay hatod og daghang mga tao. At least, as years pass by, may numduman ka sa mga tao nga wa diya pumatod nimo. Nami ba nga, ang muhatod ni kauman, wala na, kalimtan na ka. Pero nailain pa maagi pa ba dyan? Kani ko no. Ang sama na siya? Basta daghan ko ng snack. Dili na sa karon pabalitoy. Dili na sa di ay. Oo, dili man nga. Tapos na kay mga tao rin, may mga snacks, nga na, nga may mga uban nga. Ay, katilaw ng tapirmiya na, spaghetti. Ibawa, Papa Juba, ang pinaka-importante siguro is kanag yung kuan ba, ginuuban, di ba? Well, depende lagi na. Depende sa nasa sa tao. Namina ron si Father Atelio? Base, naminaw ron. Okay. Magpamisa na kadaan. So, wa pa kalubong. Pamisa ka, wa pa kalubong sila. Mara ta Papa Jay, sunod ng study kayo na nakipangutan na niya. At least ako ang pangutan na na-spend.
Na, mau yun. Bitaw Yeah. Papa Jo. Oo. Sige, dagang salamat Thank you so ha. much. Bye. Wala na papalitoy, no? Okay, Papa Joe. Tana ko ba, ako manggiwawon pero wala ko garbo. Wala man ko garbo sa akong kagulingon. Ay, Ika na kagarbo. sigbit puti. Yeah. Wala na sigbit puti. Way kalaina lagi ko no, ang manggiwawon o ang garbuso, kanang Yeah. garbo. Kamo ka, kay mo lagi na sa iyang pagdeal sa mga tao. Yan. Kay ang mga manggiwawon lagi ko no, muduko na di managad sa mga tao. Ana, unya ang garbuso sa di sa sila managad sa mga tao. Kinsa mo tagdon ako ubos na ninyo. Wala ilahang comparison ni nga na. Yan. Ikaw papalitoy. Ako Papa Jo? Ah. Dili oy. First time sa una gani Papa Jo matahagan ni ko nimo. Mao ba? Oo, first time. Pero natanaw na ko Papa Jo, strict time day ka. Dili oy, joke na to. Ay, wala ka. Karong yung sa tuntok to papa ilubong na to. Usma to. Wala. Ilubong na taga sa limot. Okay, good hapon. May papaminaw nila ni Erna Rizzo o ni Cherry Pilaya tayo si Ken Serge. Yan. Sila ni Michael Cabigas Papa Jo na minaw da sa Czechoslovakia ni Olski. Czechoslovakia sa... Sentro ng dawi Papa Jo. Slovakia. Oo. Kung tagaan ka, chance mo papalit wala gilay kay kabay kay minteriyo. So may gusto nimo nga ilubog ka patakilid o pabarog? Paparog lang siguro. Pero bali, unang o. Unang Oo. batay tao. Malumos ta Papa Jo. Patay na. Ay, nako. Hello! Hello, Papa Joe. Oh, kisa na, Yob. Jamael. Jamael na yun. Kaya lang tingog. Jamael. Tama mo ba? Oo, yan. Okay. Sige, niya. O sa may, ikaw, kung papiliw ka, palubog ka. Paslant o pael? Di sa siguro yun. Sakto rin ang forma na gud. Higdara. O may yuta na. Oo, kaso lang. Paslant o pael? Paslanan pa siya. Okay, ang tanong. Kaning Valentine's Papa Joe ba? Anong mag-celebrate ka rin? Kano sa amin nagtugod? Okay. Nagawang na lang ako dyan kagabawa. In honor na siya, muna na siya na-commercialize yun. Muna yung Santa Claus ba? Yung nga na, St. Nicolas, yung nga na. St. Valentin sana siya. Sa yung kapayo. Siyempre na siya. Valentin, yan. Tapos Valentin. Okay. Okay. Sige, bye. Salamat. Okay, sige mga kabarangay, tawag lagyan mo 2323749. 261-413. Okay, ato ning inainayan din mga kabarangay. Hello! Hello, Papa Joe. May hapon, sir. May hapon diha. Kinsa ni? Si Yinski. Okay, Nimski, hindi kami mo radyo. Na, Papa Joe. Hinay pa, hinay. Oo. Ay, magilubong ang dunggan. Hinay pa, hinay. Yan. Kana, Papa Joe. Hinay pa, makadungog na lagi ka sa radyo lagi. Sa telepono. Okay. Di kita magkuman. Oo. Ito na, nibalhin na nun. It's na cellphone. Gusto ka. Okay. Ano, Papa Joe? Diyan sabi pong tanan mo. Tana ta ko, Papa Joe. Ngano mo ng mga iro, Papa Joe, basta mangihi. Sundan man po talang iro, Papa Joe. Mga bitaw na pasabot nga kanang mga iro, mga teritorial na sila. So, magmarka sila hang teritoryo, ilan ang ihian. Brabag nga sa iro, brabag ikaw, Nihims dog. May nga sa ihian ko nito kay Nihims was here. Yan, nagtanaw niya, nagbasas lang iro. Dili, mas isug pa ko nimo. Papa Joe is here. Sa pawan. Papa Joe. Oh, dog. Follow up question na to, Papa Joe.
Oh. Anong ila man doon na isa ilang tiil, Papa Joe? Dili tanan ha, sa mga laki lang na. Sa mga laki lang. Oh, para na gitawag og trajectory nga na projectile, law of physics. Doon ay target pa ba? Para dili masakit sa tiyan. Ikaw kuno bin, namurol man jud ka karon nya ato kag CR para mangihi ka dito. Isa pa dong tiil, Papa Joe. Dili. Ayo gamiti og kamot, tanaw na to asa padung. Mabarugon na ako sitting, Papa Joe. Man ang papaw ni paminaw nimo. Osa nang iro, wa ba sila kamot? Bitaw na. Yan. Mo din na ilang na irisa ilang tiil, Papa Joe. Good dog. Good dog. Ang babae, Papa Joe, mo igora mo lohod, Papa Joe, mo kuan. Pwede gyapon. Nice doggy. Okay, sige na salamat. Maorta, Papa Joe. Bye. Okay, mga kabarangay. Paningin na yun tuloy mga kabarangay sa pinyo natin pabalito. Sige, dali Papa Joe sa cellphone. Hindi, atas one. Alas 1 to na to. Papa Joe, may hapon nagpapalito yung mga tanong lang ko, Papa Joe ba? Pwede ba makainom mga anak o supplements? No? Kung 7 niya, 11 na yun, pwede rin. Vitamins mo na. Okay, we'll be right back mga kabarangay. Don't you go. Barangay 99.5 din duta. Pukawan lang kong buwag na mo. What if nga na papalito yun? Nakaigihigugma o niya. Ino lang ka nga. Baliki lang ko og buwag na mo. O niya, inigbalik niya kay Mnoktok hini na kay Glakaw. Otsinta na yan, otsinta na edad. Hindi na makayas panahon, Papa Joe. Ito, ara dali anak kaditik. Oo, cancel. Pwede siya papalito eh. Luka sa mata. Yan. Cancel. Yeah. Sama na. Continue na. Continue siguro na siya. Ayan. Di ba niya? Otsinta na niya. May litoy, di balik na ko diri. Nya. Mingaw na ko di mo. Ako Ingon mo ka, balik. Bukaon lang buwag mo eh. Ito yung anak, Papa Joe. Wala may mahimo na. Mapapas ko din na ako. Hindi sa sitwasyon, Papa Joe. Oo. Yawan eh. Papa Joe, ikaw ito manakitaan pagka Domingo dito sa may ferry boat. Luyo simbahan, nagpungko sa motor. Ay lang sa Montibon family ko no sa Bagatayam, Sugar James, ni Pops. Mabot mo daw ko dito to. Pitig saan mo sa Veronica, Papa Joe. By the way, hello di ay sa tanang mga angkas di ay papalit ay. Mga ducks, Papa Joe? Oo. Nga di sa may J-Mall magtambay. Siya, iriga sa may papalit, Papa Joe. Balik na sila pumasayro, Papa Joe. Sorry ko to. May naman dito. Okay, natayo na problema sa itong Facebook. Sige. Handos bira sa usa ka problema. Aba, galing. Mukha siya mo tingol papalit eh. Ni inject ang taga-piano. Hi, good noon. Magpahandos bira lang unta ko kabahin sa akong bana. Namagun ni siya ka-char-char sa una unya silingan pagyud namo. Hangtod karon kung magkasugat mi o magkakita mi sa girl magsurok gyud ang akong dugo. Aning bayhana. Sige. Si Miss Myla de ni Papa Joe. Ang tigpaminawan nimo pirmi. Miss Myla. Niya, masugatan niya ang iyahang no? Ka-char-char, Papa Joe. Oo. Yan. Well, Dai,
noon kisa man sa dili mo surok ang dugo ana no nga makita nga kada kong insulto ana si muhang asawa ka unya nakichar-char si muhang kuan no bana. Siyempre. Pero kung magpuyo ka ngayon nga masila ka lagot pa sinog ikan may masakit no na noon. Kana ingana ang imong batayan na imong bana na di na mulikoy pag-usab. And then pagitaan nimo og pamaagi nga masturyaan nimo sa imong bana nga masulbad ninyo yung problema like ino nimo dong unsa man day problema nimo nganong nangita magkaglain unsa man day sa may pagkuwang nako yan. So at least makabaw imong bana, makabaw ka sa mga hinaing sa imong bana. Yung sa adang imong bana, otro sa to kabaw siya nga minyo na siya, anong mangiring pa manggil siya silingan nimo. So tanawon lang gyud na imong bana nga nag-usab na gyud na siya. Unya usa sa mga pamagi lagi na nga mausab siya, mapagabaw kung usa gyud hinungdan nganong nagka-problema siya. Okay. Napilay na pabalitoy? Text line o painabot na rin pa ba? Wow! Ay, sa day, sa itong mga kaigsunan day, naminaw si Auntie Tessie Idara, nga naminaw karoon ka ni Quintana Tumandao TJ. Okay. Ni balik og message katong neto puyo sa lain sa kamotes nga nanay laing kalibin unya yang gibiyan yung bana dayon pa ba Jo? Ang iyang continuation diri ingon siya nga mapatyan niya kuno siya siyang bana kumuli siya diri no sa usay pamilya saon man ako ni naamang gud may anak didto nya dili mi kasal Papa Jo unya ako neuron Papa Jo kay seloso man kaayo sige man gudog selos akong ex papa mao nga ako na lang gitinuod nako dili man ta ko gwapa Papa Jo. Well, kon pa ba Jo? Kinalang gid na og gwapa para silusan ang tao. Dili man ingon na sa beauty na lang tanan. Okay? Selos siya kay siyempre mangigim gani kag butang nga way gamit gani niya hilabtan sa uban nga di mo gamiton pirmi. Ano na siya? Okay, napilay na pa pala ito eh. Text line, nakita rin pa ba Jo? Laing problema. Handos bira sa usa ka problema. Papa Joe, na ako'y problem. Kini bang dialysis? Kini bang dialysis? Pila gyud tagal nila para mabuhi kay ako magud ba na dialysis man siya Papa Joe. 1 year na and then maghila ko Papa Joe kay syempre mahal baya na pero ako lang gilingaw-lingaw nga ako galingon. Karon niingon na gani na ako Papa Joe nga mga bata pa ka makakita pa ka og lain unya mo ana nako nga katunima nga samtang sayo pa madawat nimo nga wa man sad mi sapat nga igo ipa kidney transplant niya paliog kung saon ako ni Papa Joe. Lisod gina siya nga nabitaw gyud no aning sakit sa kidney kanang renal failure no unya kinahanglan dialysis ingana. Kumingo kag handol kano sa mabuhi nagdagdugay dai kung normal o kanang regular ang ilang pag-dialysis based sa gi-require sa doktor. Ingana. So ati manon lagi na siya. Pero kung dili na dialysis ingana kanang mura na siya o kanang kung sasakyanan pa giblidingan nimo ba gilisan nimo og lain na sad nga fluid ingana. Mura bag change oil ka pirmi ba. So meaning to say wala na siya filter so ang imong kidney so magsige na lang kag ilis niya ingana na external nga filter ingana. So kumingo kag mabuhi pagdugay yes mabuhi nagdugay ang problema lang diya og sa tag-igasto no.
Ingana. So kung i-give up ko na ninyo, mawagin na siya ng kalibutan na yun. Siyempre, maluyaw na, magkasakit na siya. Magka-create na ng-infection kung dili na ninyo i-dialysis. Mingon siya nga makita pagkaglain, yes, pwede. Kung ingana siya broad-minded ba nga, nagwalik siya pa padulungan, let me go. Ingana ba? Na ako'y uyuan ingana sa sakit pagpalito eh. And then, Papa Joe. And then, yan na siya nga, kung undergo siya siya ingana, iyasa ito nga prinsipyo. Magkaas lang kwarta. Kaas lang ko ng kwarta. Ano ba? So, nag-give up na siya, ingana. Ito, ara. Pero kung na may kwarta, may problema na. Nakakwinilan gani nga. Ilado kayo niya. Una, dialysis film eh. Pero, mura lagwa niya kay he has the money man. So, ganito mga kaisunan nga mga ubos. Lisod kayo, pero doon na may mga programa na. May mga programa na nga. Doon na yung mga discount or something. Pero tungkol lagi sa mga kaisunan na ito nga daghan na kayo og mga sakit nga na sa tuwa. Tungkol maguna sa tuwa ang diet sad. Namin hilig kita ng mga para. Kana o sa gina. Yung way inom-inom kay tubig. So, ako dahi, I will not say nga, give up ka no, I will not say that. Ang nakuha mo there is that you pray to God. Nga, milagro. Nothing is impossible with Him. Pero kung iyahan na ka pagbuot, mo nagingan nga, maski pagbali-balihon na to, yun na ka, okay. Tungkol ka lisod, asanam sa kayo pangitag kwarta. Di ba? Napay line na papalitoy? Text line, napadari Papa Joe. Okay, line problema. Handos bira sa usa ka problema. Isumpay sa ako ng comment ganyan na about ng problem papalitay ha. Katong kidney. Ningon si Reggie Zamora nga as a nurse, kung mo undergo ka o dialysis, it's not a guarantee nga maayo ka sa imong kidney problem. Makatabang na siya. Nasuportahan mong kidney nga dili na mulala. Yan mo gani. Depende sa stage ka nisan. Nga na. Mga toxin nga na. And maski pag mag-transplant ka, it doesn't guarantee also nga maayo yun na or dili reject sa imong system. Yan. So, muna, ginuog yun. Okay, good PM Pops, na ako'y problema. Akong amahan, na ay laing pamilya sa bata pa ko. Nagbuwag sila sa akong mama. Niya karon 23 years old na ko. Pwede ba ko nga makapuyo nako sa balay sa akong amahan? O makaangkon ba ko anak sa iyahang mga yuta o balay? Anak ko sa pinakaslan, Papa Joe, please. I need your advice. So na katungod din siya, Papa Joe. Ha? Doon na siya katungod. Kung mamatay yung papa niya, doon na yung mga kabilin. Oo, nga na mag-gayang pati ni papa. After naman siya. Depende sa sitwasyon, no? Kung doon na siya mga kayutaan, ita siya kamatay sa mga papa, kaya ito na yung yuta na dungo, kaya na siya balay nga na. Dito sa pagangkon dito, tanaw sa nani mo, tag-iya sa yuta. Huwag mo sa kakabaw, maro kayo mong papa. Mausad. Kaya wata ka ba siya kasilo sa inyo ha? Anong ibiyaan mo? Wata ka ba lagi sa sitwasyon nyo? Mingon siya nga, inikpalit ani, di na ayaw na ibutas kong ngan, kay mahimo ng conjugal na mo. So, anak na si mong ngan, imon na ngan, ikay nagpalit ana, imuhan na ngan. Di inig kamatay sa mga papa, nga naman imutong kuhaon nga, di man siya tagiya sa property. So, depende na. Pero kung mapanaw yung papa niya, pamatudan mo nga na siya mga kanang katangan, ikaw yun ang ma-prioritize na, ikaw may kuhan. Pero why share ka itong yung naagyapon, mga legitimate naagyapon. Nani percentage nga na. Consult a lawyer. Nga na siya. Okay? Nindot ni mga no? Basta mamatay ng mahal niya, doon na ikabilin ba kay magilugay mga anak. Pero kung amahan ang gibilin kay utang, wag yung wag yung angkol ka pa dyan. Diba? Tinuod na, oy. Dakuha galahian yun, no?
Mami talaga mo mga ginikanan diha samtang buhi pa mo. Unya doon na mo yung mga kabtangan, mga properties nga angan niyo disseminate sa inyong mga anak equally. Kinalan buhaton na ninyo samtang buhi pa mo. Kay kung nahigugma mo sa inyo mga anak, dili man na sa ingon nga nagkunahuna na tagkabilin. Kung nahigugma mo sa inyo pinangga ninyo yung mga anak, ayaw pasagdi ninyo nga sila na yung masikaso na nga mga wa mo. Kinaadyo yung mga tendensya na nga naagyoy usa o pila sa mga igsuon, dili gyud maayo og pangunahuna in terms sa kanang pagbinahinay na sa mga kabtangan. Pero narabi ako nga tao. Na mga ingana nasa uban na padudungog nga abi kay di kaswito. Ako'y kamagwangan, ako'y diri katungod. Ako'y kamanghulan. So daghang kay ingana, so agi gina judicial gina partitioning ana. Pero mas mayo lagi na nga samtang buhi pa mo, klaro na ninyo nga okay ni mo ni taay ingana. Kay lisod man na. Magubot man na kani yuta nga kuan na. Maglibog. Dagan na mga experience ana nga way huna-huna ha ingani na mga sitwasyon ingani. Kung mga ginikanan bahinunon pa ang yuta unya wala atiman na og bahin sa ilahang amahan, so nahabilin sa mga anak karon nahimong kumon ng kayutaan di ang mga anak nga nahabilin wala sa dagi pa bahin-bahin og sakto gyud kay kwarta lagi kwarta niya po na. So nahimuta nga nanganak na lang sa sila dito sila pamilya, and then nanitabo ang pamilya tunapuyo dito niya wasan matarog yun ka ng bahin para sa dato nga pamilya, so nangamatay na lang sa itong ikaduhang henerasyon ng mga ginikanan. Gubot na kanang humat anak ng arenas mga apo. Diha na. Oo, kaya labi na og binayranay nas buhis. Na may ngano oy gamay. Duhar ni kaligi diri niya. Mag-away na yan. Magpatay siyuta pa ba dyan? Mingon na nga ha, pero binayon na sa buwis, di ibahin ito ni tarong. Yan na, so nagkakay mag-away sa yuta. May pa mga butang pa ba dyan? Mga ragyapon. Mga ragyapon? Binla na sa tagsa-tagsa pa ba dyan? Kaning Lamborghini ka pa pa dyan eh. Mo ba? Boeing 747 kalitoy ni. Kayo ang Lamborghini. Bila lang ang auto layo na auto. Diba? So may bili ni mo. Pala po. Pero binlan ko ni mo na. So na, we would like to encourage the parents nga medyo edad-edaran na nga naminaw na to nga klaruhan gyud na ninyo og bahin sad. Okay, para diligid magampa-ampa yung mga anak kanagi yung mga anak ana. Ani ra ba ni mga anak bahinunon na gani na sa bahinunon na gani kaning kuan? Bahinunon gani about sa bayranan baron sa mga hospital ikasakit. Magisiling yun. Ako gamay yung trabaho. Ikaw, magkunin kita ko yung trabaho pa. Diba? Ampa-ampa na sa bayranan na kung masakit, ingana, or mga gastuon, or maintenance sa ilang mga ginikanan. Ini kamatay na sa ginikanan gani. Yan, na inabilin nga 1,000 square meter. Hala, tiluko na ba? Di ba? Kasi nakarelate. Maiguan na pa ba dyan? Yan, mo na siya ingana. Nya, kinalagid na kay sir o mga ma'am, mga ginikanan din na yung mga kabilin sa ilang mga anak na saktuon yun na ninyo o ganag yung bahin yun. Nga namang layo pa ba kung ginagin mo intensyon kay kabawa mo, di man pareha o kanang mga kuan kanang profesyon ang inyong mga anak. Tinood na, makaon na niya mga profesyon katong may kay pagtrabaho, ang mga manghod baron niya, mga maguwang na noon nga wa mapaskwela, dili nakabuhat og balay mayo kay mag-una-una nagtukod ang katong dunay kwarta. So pa may reklamo atong may kwarta nga mahigtan niya tanong. Sumaw na siya. Napilay na Pablo tayo, katapusan. Text line, ada rin pa ba dyan? Okay, katapusan problem. Hando
sa usa ka problema. Papa Joe, mayang hapon na ako'y problema ba? In love ko gidaran. Niya na siya asawa pero mag-divorce na sila. Usawa na kong buhaton nga na in love ako sa tiguang. Ako 29, siya 52. Tora. Layo ra kayo pero love na ako siya. Wa pa mi ani niya nagkakita sa personal jud kay di ko ganahan nga makikita mintras mag-asawa pa sila. Palihog tambagi ko ug maayo kung ipadayon ba o di tambagi ko kung maayo bang ipadayon. Salamat si Messi Denny. Ayan, babae din ni Papa Joe. Oo. Messi, naay discrepancy sa imong sitwasyon, no? Ningo ka nigugma ka, nga wa pa mo magkita. Diyan sa man yung pag-ingon nga nahigugma ka niya nga wa pa magkita. Basta doon na siya gihatag nimo nga nakauyon kag maayo. Mapag gani ka kakita gani, base yung edad, magkakabaw sa baho niya, nga din mo mauyunan. Ya, lain pag yun, wa man mo gitataw og suwat diri kung taga-asa siya. Kay kumingon ka nga mag-divorce sila sa iyang asawa, until when ka maghuwat nga, when na pa ma-approve gani dito sa balaod gani nga mag-divorce, annulment pa na diri. Oh, so muna yun na naani mo diha. Kay basin og magdahom ka ba? Makaguba na ka pamilya niya. Inigkita niyo di ka mahigugma kay di maode ang imong expectation di. Bitaw Papa Joe. Lahir Hindi ba ng mausap. expectation versus reality. Correct. Lahi sa na makig-chat ka o ganang idaran diya sa Facebook. Lahi ang personal side. Di ba? Anyway, wala na ikong panahon mga kapatid. Salamat.